Nakoy gamayng budget diri boss o siya tagahan na to sa gamayng tabang. Gamay ra kayo ning kwarta boss pero unta makatabang ni. Ay gamay boss. Makita nyo sa iyahang mata ang kalipay. Ug wa siya nagdahom na matagaan siya ng aning kwartaha. So karon ako diri sa bukid no. Nakakita ko og tao o luoy po kaing kahimtang niya kay botang. Mutan na tani. Mani oh. Boss, may hello boss. Hello boss. Ay pwede mutan na? Sama to boss. Ay mo trabaho ni mo diri? Boss, kay lain nabuhi ani boss. Na. Mani sa lugsog-lod boss niya, baligya boss. Okay ra mag-video ko kay nagkuan po diri ba? Kay first time ko na ang lugar ninyo bot niya. Taga-asa di ka boss. Taga Masim ko. Ay layo eh, Kiamba ba ni diri ba? Kiamba ba ni diri? Kiyamba. Tamadang kiyamba na diri boss. Taman Kiamba so diri nakita na ko siya diri no. So loy po yung kahimtang. Usa may purpose ni mo ana? Ano nagkuha ka baligyan mo na? Boss, kay pamit bugas boss. At bugas la. So mao to no. Uloya po kahimtang kahawana ba? Nakoy gamayng budget diri boss. Unta po makatabang sa imo ani. Ay, salamat kina boss. Are. Salamat boss. Pwede pa video boss? Video sa kanali. Ay boss, sige boss. So karon no. Tagaan na to sa gamayng tabang para po makatabang sa iyong pamilya. Are, muning kwartahan ni no. Bangan to siya. So kare. Gamay ra kayo ning kwarta boss pero unta makatabang ni o ibutan ni sa mayong saktong negosyo para mulambo pa ni. Ay gamay boss. Tama-tama ra na si mo ana. Salamat kayo og sa imong serbisyo itong daghan po nakatabang po ba. Boss, mani man boss. Pinamali bitaw na. Abi kong kwarta. Uy, panarbaho para makwarta ka. Buang, hindi katawa na ka.